Usa sa mga giat nga kalihukan sa Fiesta Señora ang traslasyon o pagbalhin sa imahin sa balang bata ug mahal nga berhen gikan sa Basilika paingon sa St. Joseph National Shrine sa Dakbayan sa Mandaue. Ang kalihukan higpit nga gipangandaman sa kapulisan. Ang report ni Nico Sereno. Lakip ang Mandaue City Police sa naka-red alert karon subay sa makalihukan sa Fiesta Señor ug Sinulog Festival. Karong Biyernes sa himuon nga traslasyon o pagbalhin sa mga imahen dadon sa National Shrine of St. Joseph ang imahen sa Balaang Bata ug sa Birhen sa Guadalupe. Moabot sa 300 ka mga pulis ang i-deploy sa kadalanan ning maong adlaw. Bernice, kadlaw mag-deploy nami kay sa kuno na translasyon. Then ikagabi diretso na sa Pluvial. Kanang pag-transfer. Transfer to Lapu-Lapu. Sa adlaw sa Sinulog, bisan kun ang sentro sa kalihukan anaara sa Cebu City, hugot gihapon ang seguridad nga ipatuman sa Mandaue. Gilauman sa kapulisan nga daghan gihapon ang musuroy sa Mandaue sa adlaw sa kapiestahan. Apil na sa among batayan kanang mga mag-party ay kasagaran after sa Sinulog, ari diri mo dagas Mandaue mag-party. Una na gyud may robing. Mas daghan among robing tapos amo sang gyapon taskingan ang mga force multiplier to assist po sa tuwa. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.